sa kaawit. Maayong alok kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Nalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, Art of Letting Go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagikaroon? Mukunig sa kababae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Nalin. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Manguyab ka na ako? Oh, Nalin. Unta, hatagan ko ni mo chance. Nganong dili? Buotan ka. Og nahibaw ko nga tarong ka nga pagkalalaki. So, okay na? Gisugot na ko ni mo. O, Roy. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Nalin. Babe, mag-iipon na ta? Oo niya. Kaysa may mo balhin na to nga. Dool raman ako apartments trabahoan. Ako na lang mo balhin. Oh, sige. Babe, kuy ka. Asa man ta? Ato to sa amo inig weekend. Pailailad ka sa akong pamilya. Wow. Seryoso na gud ito relasyon, babe. Uy, sa sinugdanan pa lang. Seryoso naman ko ni mo. Thank you, babe. Basta pagandam, ha? Sige. Ma! Pa! Day Riza! Ni Anami! Uy! Ak! Uy! Roy, anak, gimingaw na kayo minimo dong. Ah, Imingaw na ko ninyong tanan din, eh. Si Riza, ma. kuya, Ay, mingawan ako nimo kuya, uy. ma, pa. Day Riza. Si Nalin. Kung uyab. Babe, si mama, papa, og ako manghod. Si Day Riza. Hi, tita. Tito. Dayriza. Nice to meet you. Nice to meet nice you to too, Iha. meet you too, Iha. Ah, kuya, dali. Na ako ipagkita ni mo sa kwarto. Dali. Kadit lang, please. Ay. Ay, na. Pabuta lang yung tong duhaday kay Dugay, kay tong mahuman og tabi. Ari sa mi sa kusina, ha? Sige, tita. Salamat. Asa naman is Roy, uy. Kanina naman to sila nisod sa kwarto ni Risa. Gigutom na ba ako da? Day, Nalin. Dali na. Manihapon na ta. Hain day si Roy, tita. Ay, tuwa pas kwarto ni Risa ay nakatog. Unsa? Ay, di mo ko makatog. Saan mo ni mo pagkatog? Nga taas makikagtog siya mong igsoon kanina. Sabay problema mo, Nalin. Nakabantayid ko nga. Ugda kay kag tinagdan ako. Sukad ganina. Suma ni mo. Wa ka ba nga no? Sultihi ko. Tuog na ko eh. Ugma,
Sa'yo tang mamalik sa syudad. Uy, sayo hagod ninyong mamalik. Karon na di ay dayon? Napamag ko'y trabahoon, tita. Aw, ikaw naman di ang naitabahoon. Ikaw na lang mulakaw. Babe, wa man sa ko'y buhaton good. Gusto ko mas spend time sa kong family. Okay ra? Sige, una lang ko. Hala, uy. Nakahimo siya anak ni mo. Oday. Nakasabot man ko. Nalipay ko kay Isod kaayo sa iyang pamilya, pero dili ba sad maayo yung gibuhat, oy. No, istoryahin lang na siya dayo, uy. Kinahanglan nga may bawo po siya og unsay problema ni mo. Nakay kung dili, mauspa na sad na. Simbak ko ka diha. Dali ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Recorded by X Thunder Gaming. Sorry kung mo na gibati ni mo, babe. Nahitabo naman to. Hindi na mo sabi. Sorry. Okay na. Basta, ayaw na gitugos ba, ha? Babe, Oh, mata naman day ka. Hapit ako magluto. sa'yo kayong nag-chat sa mama, eh. Nga naman? Ako ba, kanang... Ani naman sa syudad mo eskwela si Riza. Ihangyo sila nga... Ani lang una si Riza mo stay na to. O nakatando na ko. Low yung sad. Oh. O, ano ko'y mahimuan na? Salamat kaayo, Kuya Roy. The best kid kaayo ka, uy. Uy, sa payan, eh. Pasalamat sa ni atinalin mo. Okay ra, oy. Oh, salamat. So, Kuya, asa man akong kwarto? Anniversary na nato, ugma. Asa man ta mag-date? Siyempre. Naano ko yung na-preserve nga restaurant. Ah, wow! Matikman. Kaswerte yun ako, eh. Of course. Yung naanak di kakapinangga o kamahal. Out na gitawon ko. Lawas na lang ko sa restaurant. Excited ako sa mag-date ni Roy. Unsa namang orasa? Alas 7 naman kapin. Alas 7 nga mang sabot ni Roy pero wa pagyapon siya maabot. Excuse me, ma'am. Dili na mong order? Later na lang, inigabot sa akong kauban. Sige, ma'am. Salamat. Hain naman ka, Roy. Wagin ba ito nga si Roy? Mo-order na lang kung mainom na ako. Una ko uli. Oh, nauli na lagi ka. Oh, kaya makamutong ah. Nalin, sorry. Kuan, kanang nagka-problema ni Riza, good. Gitripan siya mga lalaki sa yung pagpadong uli. Maong perti na yung hilak nga nanawag na ko. Oh, wala nga ka makanahon na pahibawan na ako. Nalimot ko. Sorry, Nalin. Ambot lang ni mo, Roy. Wala ko makasabot ni mo.
ako makasabot sa akong gipati. Naglain ang akong lawas. Ay, kasukaon man ko. Pagpiti o siguro day, uy, basig mabdus ka. Ha? Oh. Positive. Mabdas ko di ay ko. Masayo akong bali. Akong balitaan si Roy. O, si buti pa sabutan eh. Nalin, nasayo pa mo nakita. Sayop? O sabi sayop ato, nga klaro mo kayong narahok mong duha. Gikisan ko ni Riza. Kaluod ba ninyo? Managsuon mo? O niya mag-unay ra mo? Dili na ko igsuon si Kuya Roy. Unsa? Sinagop ra ko. Og dugay na ko nakagusto ni Kuya Roy. Og naibawsat ko nga mauna iyang na-feel para nako. Utsa? Riza, inigsuon nga akong magtanaw ni mo. Unsa? Panglayas mong duha! Nalin, please. Panglayas mo! Put away the pictures until I'm blind. Grabe kasakit ang akong gibati. Mas gipili na ako nga mubuhi na lang ni Roy. Kinahibaw ko nga ikaduha ra gyud ko sa iyang pamilya. Og dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Dinhi na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Nalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nakulahan, Art of Letting Go. Try to say it so Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikayan ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod ngayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw.